Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Malipayong piyesta sa Kristong Hari sa tanan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining Santos nga Eucharistia sa dakong pasalamat o pagdayeg sa Dios nga atong Hari. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management, and staff. Nagkatigom ta sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Maayong piyesta kanatong tanan sa solemnidad sa Kristo nga Hari. Very good, kani tubag mo sa to pa buhi gid ay mo. Mga igsoon, karong Dominggoha mao ang katapusang Domingo sa kalendaryo sa simbahan. Sibo kaayo nga kita gidasig sa atong simbahan nga agig pagtapos sa usa ka liturgical calendar of our Catholic faith. Atong tapuson diha sa pagpakita nato nga wa tay laing hari nga giila kundi si Kristo nga siya maoy magmando sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi. Christus vincit, Christus regnat, Christus emperat. Gibuntog ni Kristo ang kamatayon, siya ay magduma sa atong kinabuhi, ug nga ang iyang mando ug balaod maoy kanunay natong tumanon. Atong pakpaka ng Ginoo. Og aron maanda bogangayan ta nga mohalad niining Santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos atong angkonon og atong gakson ang mga sala nga atong nahimo batok sa atong hari.
Ginapayaan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niyas kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Magampu kita. O Diyos nga gamhanan og maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan. Gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesus Kristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug yuta magsangya unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdahig kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesus Kristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa kaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, o giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo. Sa nangaging mga panahon nga si Saul mao imong hari, ikaw ang nangulo kanamo, o giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel,
miadto kang David didto sa Hebron, ug nakigsabot siya kanila at tubangan sa Ginoo. Ug gidihugan nila si David, ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabaro na kami sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Jerusalem nga gitikod ingog sa ka syudad nga gipundok sa kahiusa ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa sa kasuguan alang sa Israel aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabaro ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga gingnan na kita sa balay sa Ginoo. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo maong makita nga larawan sa dili makita nga Dios.
Siya ang panganayng anak, ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, nga atua sa langit, ug ania sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari, ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya, ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan na himutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang maguna sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak, maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios, ngadto sa iyang kaugalingon, ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeo nga nagingon. Giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila o gitunulan siya bino og mingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining mosunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maorang silot, apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Ug mingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Mingon sa Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong itunol ang akong pahalipay o kadasig nga ang atong mga igsoon nga kanunay nagnunot ni ining atong Sibya TV Healing Mass nga gihatag kanato sa maayong kabubuton sa mga Madre sa St. Paul's ug sa kanunay ang atong mga sponsors nga nagpaluyo aron kining maong Sibya sa misa kamo nga anaa karon sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay sa daghang mga katarungan nga dili mo makasimba tungod sa inyong balatian,
tungod sa gilayon sa inyong panimalay, ug nibisan unsang katarungan, kakulian, dili tungod kay kamo nagtinapulan, kundili aduna mo'y mga kakulian nga ang inyong lawas, ang inyong kahimtang, dili kamo makauban gayod, nga makaadto kita kamo sa atong balay alampuanan, ang templo sa Dios diha sa atong matag parokya. Salamat di ay kay ang atong mga igsuon nga naa diha sa CPDRC o sa BBRC, kanunay gid taon silang nagnunot, oy mga priniso, mayong good morning ninyo dihang tanan. Nahinomdom pa mo sa akong kanunay gibalik-balik nga aron kamo madasig og mulaom kanunay bisan pa sa inyong kahimtang nga kamo nagbayad sa inyong mga sala og silot. Unsa to ng BGNP? Balaang Jesus, maluluyon og among paglaom. Nabisan sa inyong kahimtang, apil na sila nga dunay mga balatian, unya hapit na pud ta motapos sa Jubilee year, apan dili ta malimot. Salamat ni Pope Francis kay iyag yung gipahimug-atan, Pilgrims of Hope, and hope does not disappoint. Labaw pa nga karong adlaw, karong Domingguha, agig pagtapos sa usa ka liturhikanhong kalendaryo sa simbahan, nakahukom gyud si Pope Pius XI, 1925, nga iyang gi-institutionalize kining atong pagsaulog karon sa solemnidad sa Kristo nga Hari. Diin kita isip mga Katoliko Kristiyanos, ang atong liturhikanhong kalendaryo, ang simbahan nigahin siyag panahon ug higayon aron pagsaulog ug paghinumdum sa nagkalaing-laing hitabo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo nga kini may kalabutan sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Busa nindot kaayo ang atong ikaduhang pagbasa karon sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kay si San Pablo na mahayag nga si Kristo, siya ang buhing larawan sa dili makita nga Dios. Nga sa ato pa, dili na layo, o dili ingon nga dili takasabot og makatugkad, og unsay hunahuna, og unsay kasing-kasing, og unsay tinguha og buhat sa Ginoo. Kay diha ni Kristo, sanglit kay siya man ang buhing larawan sa dili makita nga Dios, apan pinaagi ni Kristo na ila og nahibawta og unsa man gid ay hunahuna, kasing-kasing og tinguha sa Dios alang kanato. Simply because God is love, mo nang buhaton gyud ang tanan sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Ug mao na nga usa sa nindot kaayo nga pagproklamar nato agig pagtahod, pag-ila, pagyukbo nga siya si Kristo atong hari, kanang mo padayag ta nga Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Na si Kristo iyan ang gibuntog, dili na gyud pa makalabaw pa og way ni bisan kinsa nga makabuntog ni Kristo, bisan ang kamatayon, bisan ang sala, bisan ang dautan, kay siya nga atong hari didto sa krus, iyang hingpit nga gibuntog ang kamatayon, ang dautan ug ang sala. Mamatay man ta ugma, mamatay man ko sunod semana, di ko mabalaka, kay ang akong kamatayon gumikan sa akong sala, gibuntog na ni Kristo dito sa krus, ug wala lang siya magpabilin sa krus, aron gyud pagmatuod nga buhi siya, ug nga kita nga nagatuo kaniya, mabuhi sad ta, mao nang nibalik siya sa kinabuhi, nabanhaw siya, mga igsoon. Ug kaanindot, nga pasalig alang kanato, nga usahay biya, labi na uban pa natong mga igsoon karon, nagsige pa in taon silang hinayg bangon tungod ni adtong linog og ni Tino may gali si Uwan, nindot ang iyang ngalan, mahalisang ta Uwan, pero may na lang kay nalayo-layo tas katalagman.
Pero ang ato in tao mga kaigsuonan nga nahiagom sa kabangis sa dihang hilabihang kadaghang tubig nga nibanlas sa uban natong mga lugar dinhi sa atong probinsya, ubay-ubay gyud ang nangamatay. Apan sanglit kay kita nagtahod man sa usa ka Dios nga ato siyang giisip nga hari, apan Christus regnat nagpasabot nga iyan ang gibuntog ang kamatayon, ang sala ug ang dautan. Mao nang kita nga gibunyagan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang atong pagabinunyagan sayod ta maoy unag yung hitabo nga diin ang Ginoo nagtanyag siya ug walay lain kundi ang atong katubsanan, ang atong kaluwasan. Kay sa adlaw sa atong bunyag gitagaan biatas katungod, and God claimed us to be His adopted children. So mga igsoon, pagkanindot gyud sa Katoliko, Apostoliko, Romano nga simbahan. Kay sa usa ka liturhikanhong kalendaryo sa simbahan, agig pagtapos, hopefully, as we celebrate each Sunday the mystery, the life of our Lord Jesus Christ, hinaot pa unta nga niining pagtapos nato sa usa ka kalendaryo sa simbahan. Magpabilin ta nga atong pangutan-on ang atong kaugalingon o ginaot pa unta nga way laing hari nga atong giila sa atong kinabuhi kundili si Kristo ang atong hari. Christus vincit, Christus regnat, nga siya untay mo reign. Christ will reign over our life. And siya unta mao'y magmando, vincit, regnat, emperat, no, sa to pa, siya unta gyud magmando sa atong kinabuhi. Nya nakanindot aning atong pag-ila ni Kristo nga siya mao itong hari, mga igsoon. Kay dili man tama sayon nga o dili man ingon nga malibog ta, nga daghan tag saghuon og tamdan og timan-an aron mahibaw gyud tag kinsay giila nato nga tinuod nga hari. Kay kining atong hari, no? Usara gyud ka balaod ang iyang ipatuman kanato. Simple ra kaayo ang iyang balaod. Ug unsa may iyang balaod? Ningon ra siya, mailhan unta kamo nga akong mga tinunan sakop mo sa akong gingarian, unya giila ko ninyo nga inyo kong hari kun kamo nagkahigog maay. Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo, mga igsoon. And that is the message. Mao kana ang balaod sa atong hari. Gugma sa ato pa mualagad gyud. Mao na nga si Kristo sa iyang pagkahari, dili ingon sama sa ato mga hari nga maghari-hari, no? Nga sila'y magbuot na to, mga igsoon. Sila'y maghawd kanato. Apan si Kristo nga atong hari, matud pa niya, wala ka mo anhi aron alagaran kundili pag-alagad. And what is the ultimate expression of the service of Christ, mga igsoon? Mao na ang ultimate expression sa iyang pag-alagad. Iyag yung gihalad ang iyang kinabuhi alang sa matag usa kanato. Mao sad ta, no? Kay niila man ta ni Kristo nga siya atong hari, ang usa ka Katoliko Kristiyanos malipayon, ikalipay, batasan, kinaiya gayod sa usa ka Katoliko Kristiyanos nga moalagad gyud siya. Ug wa siya'y pilion sa iyang pag-alagad. When you do kindness with so much generosity and joy, mo na'y tinud-anay nga pag-alagad. Kay kung ikaw mangalagad ka, yan, nagunahon na kag balusan ka, it's no longer kindness. Unsa naman siya? It's business. No? Negosyo na na. Nga kung ikaw mo alagad, yan, nagunahon na kag balusan ka, no? Yan, maor ba na usahay atong batasan kinaiya? Yung usahay, matintal po taan na ba nga usahay? May nga nita, Ginoom, tabang ko ha, pero padag-apo ko sa kong loto, Ginoo. Ginoom, tabang ko ha, pero tanawa, Ginoo, palambuas sa akong negosyo, no? Ayaw,
mualagad ka, minanduan niya. Nakasuway na ba mo, ana? Kamugod, kanindot ninyo. Sige mo, kis-kis-kis-kis ng inyong rondalya. Pero, tanawa inyong mga naong, kameraman, tanawa ilang mga naong, malipayon kaayo, no? Mo na inindot nga nag-alagad, malipayon kaayo. Nya, makita na to sa nang tunada sa inyong duyog, nga malipayon kayo mong nanuyog, kayo man, di man yabag. Sakto ka estono ba, no? Pero, nabito ako'y analogy aning usahay, no? Kita ba, no? Malagmit kaning nang hitabo na to ron, murabag liso bas Ginoong atong dunggan ba? Kaya usaham gud usay malimot mo gud sa Ginoo, labi na ko na kinabuhi hamo gaway, no? Mao po nang inyong rondalya, di ba? Sa matag karon og unya, pertir bag yung daghanang dunggan anang inyong rondalya. Sa tanto niyong kinuskos, mayabag yun na kadugayan. No? Mo nang inyong lisuon, ting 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 ting, ting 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 ting, ting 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 ting, aron pahugtan ba? Mo nang naay mga dunggan-dunggan, lisuon. Aron nga unsa man, maulian sa iyang maayong tunada. So malagmit, mao po ni nang hitabo nato tingali ron, no nga gisuway ta sa kinaiyahan, lakip ng Ginoo nino. Nga murabag giliso ba, di lang atong dunggan. Unsa man? Atong bugan giliso gyud Ginoo nga kamuha badlungo na kayo mo. Di ba tan-awa? Daghan na kaayo na kaingon. Sus, mao ini pag wake up call sa atong hari mga igsoon. So pagkanindot, hopefully as we celebrate today the solemnity of the Christ the King, pangutan-a, apil ko, kitang tanan, kamo karon nga nagnunot, nga mga masakiton, kamo nga naa presuhan, no? Try to reflect, palabmi, pamalandungi, pangutan na inyong kaugalingon, kinsa mangyoy hari, kinsa mangyoy maghari, kinsa mangyoy naghari sa akong kinabuhi, mga igsoon. So ang atong hari, kanunay gid siyang nagpamatuod nga sa iyang pagkahari. Ang trono nga iyang gilingkuran mao ang krus. Ug ang korona nga gipurong-purong sa iyang ulo, tunokon. Ug karon suma sa ebanghelyo pagkanindot, no? Kanindot aning kawatana, no? Indot kay ining kawatana. Pero ako mingon nga padayon mog pangawat kay sa may nahitabo aning atong nasod ron, di ba? Tungod man is mga salbahis dagko nangawat, no? Kawatang dagko nga igsoon, no? Pero usay kita sud mangawat man sa tingali, no? Kada usa nato. Pero anyway, no? Kining maong kawatan suma sa mga pamalandong giingnan gud siya buutang kawatan. Nabay buutang kawatan mga igsoon? Pero unsa may nakabuutan aning maong kawatan? Kay sa katapusan sa iyang gininhawa sa iyang kinabuhi, kanindot sa iyang nakawat, dili bahandi, dili kwarta, dili dungog, kundi ang langit, ang kaluwasan. Nganingon siya, Jesus, kung tuanaon niya ka sa imong gingharian, hinomdumi niya ako ha? Sus, kanindot, no? Mabito na mga igsoon. Ang Ginoo, sanglit kay siya, maora may nahibaw, ug unsay naa sa atong kasing-kasing, mo nang siya ra gyud dunay katungod nga mohukom kanato. Mao nga kining maong kawatan nakita gyud sa atong Ginoo unsa siya ka matinud-anon og sinsiro sa iyang paghinulsol, giingnan din siya sa Ginoo, karon dayon uban ka kanako ngadto sa paraiso. So my dear friends, hopefully at the end of our life here on earth, we will really, as of now, karon nagsugod na ta, we really belong to the kingdom of God. The kingdom of justice, the kingdom of love, the kingdom of peace. Kay lagi, matud pa sa mga theologo, kanang langit, dili na siya usa ka lugar nga atong pangitaon, kundi ang langit, usa na siya kapag hukom sa pag-ila karon sa atong kinabuhi. Nga kung atong giila na ang Ginoo karon nga niya pata sa kalibutan, nga niila ta ni Kristo nga siya gyud mao ay atong hari sa atong kinabuhi, natagamtaman na nato ang langit, ang gingharian sa Dios. For heaven is not a place, it is a decision
each moment that we decide nga si Kristo mo ay atong hari, natagamtaman na nato ug unsa gayud ang langit. So atong padayon sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, atong ilakip sa atong mga pag-ampo ang atong mga sponsors nga kanunay nga sila magpadayon sa pagtampo kay usbon ko kada iring dayan pila toaster murag 30,000 dakuan ang kortaha no di imda ini sayon nga igsoon nya ang talent fee sa atong mga kameraman pa no nya kamo pakanom lamog bihon apil ko no? So mga igsoon manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ang anak kabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, isaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabaghuan. Ginoong Diyos, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw niining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, napaubos ug nahugno, samag nahisalaag nga karnero nga nahug sa bungaw, mabalakong naningkamot, nga makahawid sa sangang gabok, nagatuwaw nga maling kawas. Sama sa salmista, ibati na mo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa Tabay. Uban sa minulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk, nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalingog sa iyang tingog. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit pinaagi sa among pagkiguyon-uyon, ginagmay ug dinagko, itugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo og tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak og panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inostisya, diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan, nga mo'y mudumala sa among katilingban. Pili kami, O Diyos, sumala sa imong manapatayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo, apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon, iskandalusong budget insertion nga naghikaw sa mga kabos og pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan, gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa metinulanong kalambuan, politikanong dinastiya nga daw bagong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabos o nagsalig lamang sa mga hatag-hatag, usa kadunahang nasod nga naunlod diya sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrihon, pinaagi sa pagpolitikanhong binayran. Mga akong katawhan nagitawag sa akong alan, magpahiyubos sa ilang mga kaugalingon, o mga ampo o magmangita sa akong kanagway, o magtalikos sa ilang damdang pinuhatan.
Ako gikan sa langit, magpatalingog kanila, o ipangayuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, gingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa pagigugma sa kaluoy o sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo, napakyas kami apan dili gayod kami kawad-an og paglaom, kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami og gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, pagkuha ang panagway sa kalibutan, pagkuha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi og sa gahom og buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapaunguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baghua kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Pagampo mo mga igsoon, aron ang inyo ug ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton mo ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkay paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapusnanan sa tibok niyang santo. Nagahalad kami Ginoo niining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusag kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit, kay dihugan mo nga pari nga walay katapusan og hari sa tanang kalibutan sa Jesucristo imong anak among Ginoo. Dito sa altar sa krus sa iyang paghalad sa kaugalingon, putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramentos kaluwasan sa tao.
Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugba ug kalinaw. Busa, uban sa mga anghel, santo sa langit, nagsangyaw mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, ipadala mo ang Espiritu aron pagsantos ining mga gasa nga mahimo kini alang kanamo lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhayng kasabutan, dugo nga iula-alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasay. Buhatan ni aron paghandom tanan. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad minimo mahaning pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan, nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang og moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinomdumi ang among mga igsoon nga nangamatay.
Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, Birhen sa Guadalupe, uban sa mga apostoles, San Jose, Juan Diego, Pedro Calungsod, o sanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila mo ikaw daygon o himayaon, pinaagi ni Kristo amo Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag anha kanimo makagahom nga mahan, sa kahiusa sa Espiritu Santo, dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amahanamo nga naa sa mga langit, pagdaygo ni mong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, og dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasak. Mangayo minimo Ginoo nga maluwason sa nandautan ug hatagi mis kalinaw ning panahona, tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salag, mahilayo sa nang kasamok, samtang nagpaabot ming malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Ginoo sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, atagi mi sa imong kalinaw kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Sakop mantas gingharian sa Ginoo, gingharian sa gugma, atong ipakita ang atong pag-inig sa unay. Inay mong tupad. Peace be with you. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa bangkete sa atong hari. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, panipamulong lamang. Lawas ni Kristo.
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi, nga subay sa iyang ibanghelyo. Ug dada kami nganha sa kalipay, sa iyang gingharian nga tunhay, diin siya, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Idoko inyong ulo, labi na kamong nagnunot, nagtanaw, niining sibya sa Hili Tiving Mass, ug dawatan ninyo ang panalangin sa Ginoo alang sa inyong kaayuhan, ni bisan unsang balatian nga inyo karong gihuptan. Langit no nga mahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga nga among pangamuyo, nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot, nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa sakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo, sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nalangin kaniyon Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, dada niyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo nga atong Hari.